Travels, importante, youtuber, lo máximo, Perú. Porque muy gusto. Mayong adlaw mga katablers, no? Atong istoryahan ning kuan ba kanang sagpa. Kanang sagpa mo gud mga katablers, mo na pinakakuyaw pod nga words kanang wala ka kaila sa tao ba niya. Dako pa sa imo ha. Taas pa sa imo ha. Gobernador ba gyud? Nya mingon ka nga gusto kag sagpa na ba? Pero gisud kayo no, nga sagpa ko nimo ba no? Atong istorya ni si Dr. Lani Risito. Sa kuha lang pong analysis, kini si Dr. Lani Risito 2 years experience sa kuan pagka-doktor. Tama man na iyang mga ning-ana nga mga istorya kung ini si Gobernador Gwin nakapatay og tao ba. Grabe sa gipang tamas-tamasan ba. Kay pwede man kami sagpaon taga dauban taga ana para ditso krimit. So kuyaw sad no kay dauban nimo ang tao. So gay-gay po ka og ulo kay isog gid pod kay ipurna nimo gipost kabalugog ka unsay mga mudangatan na. Yan ingon ka nga sagpaon nimo no. Dili ka basta-basta musulti ana ba. Ultimo gani sa imong inahan ug amahan. Dili ka makasulti-sulti ana. Tungod kay kana nga word pinaka kuyaw mo gud na samot na kung mga taas nga mga leader. Ang ginakailangan lang yun nga makrespeto. Atong kuha ng intro ending ani. Ang intro tungod sa tuob-tuob no nga sa Gobernador Gwin naglabad yang ulo sig paminsar halos way tulog milalom na gani ang mata namayat pa gyud tungod sa problema lagi taong COVID. Ana magid na basta mga tao nga gidala niya kabukaton niya nga mutabang sa matag isa ba sa matag usa ka tawo nga pamilya nga mo ni ang buhaton. Normal lang gipud nga magka-stricto gamay kay kani mga tao gud usay sama ni mingon siya nga dauban niya sagpaon niya. Oh no, di basta-basta na usa ka gobernador. Dili pwede na inaon nimo, pakaulawan nimo sa mga tao niya. Doktor ka. So, lisod kayo no. Niya mingon ka nga gikapoy. Ug gikapoy na ka og risgo. Mga sa to pag gikapoy na ka baka nang murag unsa day dadlohon, bulpen or unsa og sige istorya, sige pahimang no gikapoy kana day nga mamo gini trabaho sa doktor. Morsita og maayo basin biya og mingon ka og gikapoy na ka niya og kapoy-kapoyan nimo gatiman og dili og grabe sila mga istorya. Grabe sila mga istorya imo na lang injeksyonan para ning ana para mamatay. Nga ano kay gusto makagdauban. Ako po ni isang istorya sa mga batanon karon labi na sa mga anak nga mga masupilon. Sa mga anak nga mga badlungon, mga ginikanan pahilakon. Ginikanan gani kasabat pa sa kadaghanan. Una karon nga generasyon lisod na gyud kayo. Luoy gyud kayo ng inahan. Papasapason pelakilakon pa. Kasaban pa sikasingkahan pa. Ana na ang generasyon karon. So kani sila ni Risito. Usap pud ni kamodelo nga ning ani kay ngano. Wala man siya respeto ni gobernador, wala man siya samo ano sa Davao, wala ining ana nga mga ugali ba. Kay ning ana ka Inday Sara, sa mayor sa paon juga, bitsuhon juga ba. Muna nga para sa kuha doktor dili pa angayan kay lisod kayo. Mo respeto mangganing ko kana sa iyahay bisag wala ko kakita. Ingon nga aduna siya, ingon nga official sa ato ang gobyerno. Ingon nga ibutar sa mga tao aron ibutang na kay tungod kay kasaligan, no? Na inon lang nimo nga dauban. So na ingon pa gyud nga gusto pa gyud nga mapositive og COVID. Dili na basta-basta. Kuyaw kay na nga mga words na. Unay pinakakuyaw nga words nga kanang ingon ka nga dauban nimo. Ya ditso krimit.
Uyaw kay na sa hadlo kayo na siya. Murag gitunglo na nimo sa kamatayon ang tao ba. Itagaan na nimo ka na ganing luna gani nga, kitagaan nimo posisyon, kitagaan nimo point nga mo ginay mong buhaton kay before ka ni proceed ana imo man gyud ang ginuna og maayo. Di man sa ingon nga dula-dula kay dugay naman pug ka nag Facebook. Ang imo pakaulaw gyud. Mo na nga kuning ana ang imong ugali. Ing ana po siguro kasi imong ginikanan. O wala ka maayo pagkadala sa ginikanan. Kay nahulog na manuon og kanang imong mga istorya. Ug wala kay grado. Ako graduate man ko. Dili po ko makabuhat na. Ultimo gani kagawad pinakaubos basta na sa gobyerno opisyal mo respeto jud ko. Ingon nga tao sila nga nagrespeto sa tuwa. Mura naman noon og kana si Gobernador Gwen, murag dako na kayong sala ba, murag kanang gipatay ganig tao, murag tamas-tamasan na niya, latigo-latigo niya gipakulawan sa katawan kining anak nang imong reaction. So para sa kuwa dili maayo no. Dili maayo, pangit pug kayo siya, bugat pug kay nga words kay di man ka nang sunugon dauban. Ya. Ikapoy na pug kag atiman sa mga positive nga mga pang COVID. Ya murag ikaw gyud nagrisgo ba? Ikaw gyud mo gibuhat gyud mo ang tanan. Ambot lang kaya kung sa pud nakatinuod no. Ya mingon ka nga kung na may mga ning ana nga nagtuob sila. Aw. Kanahan mo daw banta mo. Para diretso krimet no. Ana nga words ba? Kung magtuog day ka, masuko siya, wapo sa kagito, wala mo na sulay eh. Dili lalim ang imuhang gibuhian nga mga sulat. So, muna ako ang intro nga, ang mga batanon karon pangit nag mga ugali. Samot na ni kani si Ikuan, Lani Risito. Unay modelo karon, di Cebu. Ako taga Davao man ko. Ako napil na ko si Gobernador no. Gobernador Gwen Garcia. Napil na ko nga murag nalain gud siya ana ba. Murag wala sa samud nga nagistorya siya. Dugay na mo ko naka sig paminaw ani mo balik-balik ba sa akong Facebook. Mo nang mo komentaryo na lang po ko ani ba bisan gamay. Kini man gud kanilang nga ako na point kay kuan mo gud siya kaning doktor mo gud siya niya kuyaw kay so namay uban gyapon nga akong paminawon pero mas kuyaw po ni siya kay sagpaon man gud sagpaon ang gobernador ba. So ato ta sa kuan no basin day kining tuob wala ta may balo no basin mo success ni siya sa Pilipinas gikan malay nato wala ta kabalo sa panahon. Ang ato lang yun nga, magtinabangay, maginampuay, magdisiplina sa kagalingon. Wala na nato ng mga kasakit sa buot. Kay, kinigod no, ang advice na po nako ni Lani Risito, advice na po nako, doktor, kanang, kasing-kasing nako ba, nga, advice nga, kanagod si gobernador wala ko kailana no pero nakita na ko nga maluluyon ni siya buutan kamo tanan nga nag-again sa iya karon nag-criticize no murag nag butan ta mga bad kuan na lang mga bad influence ana lang no mga bad influence na lang or naglagot yung gaw kung sa mga bad words ang ginastorya dool mo kang Gobernador Gwen pangay mo pasaylo kanay inyong mga garbo kuana pisaan na ninyo tumbi na ninyo yung garbo ninyo kaya nga naman kanagod si Gobernador Gwen nagugmagyapon na sa inyo pero tungod nga wala mo ni participate sige ra mo panglibak pandaot sa iya ha pagtinabangay ta ninyo kay ngano pasayloon lagi mo na lagi pasayloon mo na basta mora na akong advice nako nga bahala ka mo istorya ninyo basta mo na ako ang istorya sa inyo nga kontra sa mawadaan pa mo basta sa
Wadaan pa mo mga lisensya, mawadaan pa mo mga trabaho niyo tungod lang ning ana. Dili ba basta-basta inyong gi kalaban kay gobernador gud na. Muna nga ang ako lang yun nga pangayo ug pasaylo. Kabulog ang ano, muna pinaka the best. Ya kana inyong gisuot sa mga wallpaper ninyo, mo po nang iyang isuot sa tubangan niya para maglagot siya nga malipay ba. Pasayloon lagi mo. 100%. Pangay mo pasaylo kay kana god dili pa magud ta success, dili pa ta success sa atong matagbuhat sa matag adlaw ba. Mo gani nga kung balikon pa na siya, kung balikon gyud na siya, dili gyud mo mabuhat ana. Ngano? Nawlawan na mo sa media. So, kung balikon ninyo og historical, ug idiliton na ninyo, inyo na diliton. Muna nga dili pa gani success mo na nga kung gusto gid mo success, pangay mo pasaylo. Uban sa kasing kung gaksan ninyo ang inyong inahan. Gaksan ninyo niya, pangay mo pasaylo nga kamo gyud nakasala. Tuod man og kana inyo ha mga gara man gani og gikan sa kasing-kasing. Basta prote pangay pasaylo kay ngano. Kung ngay kasamok, ngay kasina. Basig nasina lang mo nga nagtubtob sila diya sa City Hall. Hadlok kayo, ingon mo nga murag hadlok na gyud kayo. Dili man ingon hadlok. Para sa ko kita mo kuno. Para man nakayuhan sa tanan. Kaya wala pa mang tambal. So pangay lang mo pasaylo. Tumbi na inyong garbo. Ya. Ato mo kang Gobernador Gwen. Pangay mo pasaylo. Hilak ninyo na inyong mga kanang kinaiya nga mura og dili maayo nga kinaiya ba. Kaya nakabalo naman mo nga murag aning ana na inyong kinaiya ninyo. Nga pangay pasaylo kay basin og amot ang panahon nga padaot mo sa inyo ang mga aning ana ba. Kaya para mahulugan imong simbanan kay isud biya kayo pud ning katay gidala nga mga ning ana ba. Anang mga ugali nga dili maayo. Kasi sa ugali man nga dili maayo. Salamat na lang yun kay nakita ba kasugpo mo. Ato na nang pasagdahan si Kuan Gobernador, tiguang naman na siya, dako naman na siya, kabulunan na siya unsay dapat buhaton. Dili ta magpahiro-hiro. Bago patantubo pahiro-hiro ta. Wala. Kana gid noon sa ako alang analysis, sa ako alang panag-ano. Kana gid si Gobernador Gwen Garcia karon. Naglabad gid ang ulo ana. Sa sige kunhaw na unsay kayuhan. Nilagom na gani ang mata na mayat na gani siya. Tungod sa gusto gud mo tabang kung say dapat buhaton. Kanang mangita siya og solusyon ba, kanang asa siya dapat aning kuan niya nakakita siya solusyon nganing ana. Niya inyo pag yung tamakan, inyo pag yung duutan nga wala mo nakabalo unsay mga sistema nganing ana. Ayaw sa gid. Unya ra ang mga negosyo. Kaya wala pa may tambal. Dagan usabon ko na dagan ang kumpanya nga na shutdown. Dagan ang mga na-COVID nga wala mga trabaho. Dagan no? So pura gyud nako Ang ending nako no, ang intro nako moto, ang ending nako pangayo pasaylo. Labos tanan pagampo mo sa Ginoo, natagaan mo kanang lamdag ba kana ganing wisdom ug knowledge, kanang wisdom nga kayuhan ug kanang knowledge nga kanang kayuhan pud. No? Kanang God first ba? Muna gingon God first before everything. So mo lang na ako konsultin ako nga dili good mayo, dili mayo. Samot ta sa karon nga mga batan-on karon, mo na ipasundog ninyo. Samot na ni kanang mga anak gikan sa abroad, yang mga anak inikuan sa mga telepon singkahan lang ginikanan, usay pangayoon. Iora-ora, yap. Nga pangit nga ng mga ugali. Ya, musukol, masupilon. Grabe, makaya. Maning-aning nga mga klase nga mga tao. Isod. Ug magkuan ka, ug high blood ka, patay ka dito dayon ba? Muna nga, yan lang utama no. Basta mura gito ko pangayo mo pasaylo. Ato mo kang Gobernador Gwen. Ito.
samtang dili pa mo niya kasuhan sa inyong mga gipang istorya ng mga anak. Pangain mo pa sa ilo. Nara po na siyang kasing-kasing, makita man na ni Brother Queen ko kasing-kasing ninyo. Basta masyara yung makabuluhan na, dili ko magingon nga. Basta siya mo makanasay ka ng discerning spirit ba? Kung kasing-kasing ba inyo ha? Yaga ba inyo ha? Pero kung gikan yun sa loob, gikan sa kasing-kasing, na yun nga, Lord make me as one. No? My peace I give unto you. Kung naga, ang kalinaw yun, ihatag na ko kanimo. Ang Ginoo nagsulti na, kung nakakita tanan, una-una ko nga, maginigugmaay, niya, ato sanang iwasan ng mga ingana nga mga problema nga mga dautan, mga dili maayo ba. Murespeto ta sa matag usa. Atong tagadog disiplina atong gagalingon. Wala na siya. Ya. Sabon ako nga ang malipayong kasing-kasing mo'y mayong tambal. Ang masalubong nga espiritu mo'y magapauga sa buko. Og daghan kayong salamat. God bless kayong tanan.